Dili na mahasol sa manumano nga inspeksyon ang mga sundalo sa TF Davao sa bagay sa mga pasaherong mosulod sa Davao City Overland Transport Terminal kundikot ugaling mag-aberya na sab ang baggage x-ray machine nga naa sa entrance sa terminal kay nadugangan na kini og isa ug functional na. Miaging adlaw miabot sa dikot ang katulong baggage x-ray machine nga adunay kapasidad nga motimbang og 200 kilos nga bagahe. Sa una ng problema ko, it's because there are times talaga nga kanang mupahulay po ang ato ang machine. So karon mas naguol na hinuon ko kay ang area na po nato ang gamay kung ato ang ipa-function ang tulo nato ka baggage x-ray. And ang nakanindot po sa ato ang kaning bag-o nga naabot is makaya niya ang 200 kilograms na bagahe. So in other words, pwede diha na nato po ipaagi pati ng mga bundles ato ang mga ukay-ukay. Naglaom si Aisa Usop, ang manager sa dikot, unta dili na mag-aberya pa ang bagong x-ray machine aron hapsa ug paspas ang pag-inspeksyon sa bagay sa mga pasaherong mosulod sa terminal. Plano sab karon sa management sa dikot nga magbuntar og aircon sa entrance aron dili kayo igang ugaling magkataas ang linya sa mga pasahero nga magpa-check sa ilang mga bagahe. Hilabi na nga nagagamay na ang lugar sa entrance tungod kay tulo na ka mga baggage x-ray machine ang mag-function. Hopefully no, because based on experience kadto magkung sa una na ingato to, it's because di gyud siya kapahulay 24 oras in operation. So as what I've said, karon tulo na ang ato ang baggage x-ray machine. Na lang ko isa po nga gina problema and hopefully ato po ning masolusyon na no ang kabugnawon sa area, because that is isa nga factor nga ma-consider po nato nga importante gyud kaayo. We requested for additional aircon nato. In fact, kabalo man jud nga kung ato nang ipaagi og PRPO sa ato ang budget sa opisina is madugay-dugay no. So we coordinate also the city mayor's office. Dugang ni Usop, mas moderno ug high-tech ang katulong baggage x-ray machine kung ikumpara sa duha ka mga naunang machine. To ang i-compare kadtong last nato no, kani siya is na ay color coding. So kung dili lang kay ko sure ato ha kung green ba to, kung halimbawa ang moagi diha is mga metal like for example gun. And aside from that, pag agi diha nga naay metal, muring siya. So kung ikaw nga nagabantay ana, alarming na sa imuhang part no nga nganong ning tingog man ni. So pag tan-aw nimo ana, makita nimo of course first ang front line sa maong for example gun no, ang front niya. So pag imuha na siyang i-focus, pati ang kaluob-looban sa maong gun makita na nimo ang iyahang mga bala ug ang patalikod niya, ang side niya. So there's a tendency nga mahibal-an pa nimo what kind of gun is that, tungod kay ma-close up yun nimo siya. Hassle-free na sab alang sa mga pasahero ang pagbaton sa dikot ug bagong baggage x-ray machine. Sumala nila, mas maayo ug mas paspas kini kaysa manual ang pag-inspeksyon sa ilang mga bagahe. Mas okay siya kay mas dali ra siya kaysa di na siya magdili-dili sa pila-pila. Og manual man god is ang pila man god makakuan siya, makadili sa kuan. Kay magtaas ang pila magdugay. Mas ngani mas pinta siya kay automatic na siya. Siguro sir sa ako mas mapadali siya kay kanang dili naman siya i-manual og check lang. O kanang less na og hassle na kanang i-check pa ang tanan para i-open pa ang bag. Manana ko. Okay ra sir. Mas okay ra og nay machine kaysa kadtong kuan. Makita man sa kuan monitor. Sumala sa management sa dikot, pagpangandam na sab nila kini sa posibleng pagdagsang sa mga pasaherong mahuli sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya karong Semana Santa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.